Nasikop sa baybas operasyon kagabihe ang kanhimitahan sa oplatukhang nga padayon sa higal kakalukan sa kitadiling at tugas. Ang ikatapan, gipailang usa ka Ramilito Lasaka, 33 anyos, minyo, may trabaho, glumad kaninga malupyo sa Puro Kono sa barangay Bungahan sa lungsod sa Antikira. Kagabihe ang kapulisan sa Antikira Drug Enforcement Unit nagpahigayon kini sa anti-illegal drug operation. Nasundan ini ang gikatahapan nga namaligya sa Gingong, Cebu. Sa supervision ni Police Lieutenant John Red Digao, gihimo sa kapulisan ang baybas operation batok sa gikatahapan nga gisaksihan kini sa duha ka mga barangay kagawad sa barangay Bungahan o gasakop sa media. Usa ka police pusher buyer may balit nini gusto ka putos nga Gingong, Cebu sa kantidad nga 500 kapisos pagtunol sa gikatahapan. Sa usa ka putos dali kini nga gisikop og laing tulo ka mga putos ang nakuha gikan sa posisyon sa gikatahapan nga gibanabana kaning matimbang tanan ngadto sa 0.2 kagramo gana sa standard drug price mukabat kini tanan ngadto sa 1,360 kapisos. Sa pagkakaroon kasong illegal nga pagpayuhot o illegal nga pagupot sa ginadiling nga trugas ang giandam karon sa kapulisan sa Tinkira Police Station nga ipasaka nga sumbong batok sa ikatahapan nga si Ramilito Lasaka. Alang sa DYRD Palita, live Willie Maestrado Palita, numero DYRD.